Ang pagkabanhaw ni Jesus. Nagasimba kami kanino o Kristo o nagadalig kami kanino. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Maya. Human sa adlaw sa pahulay, sa pagpakita sa unang bituon, ang primerong adlaw sa simana, si Maria Magdalena o ang laing Maria na misita sa lubnganan. Kalit lang nga dihay kusog kaayong lino o may anghel sa Ginoo nga nanaog gikan sa langit o miadto sa lubnganan. Giwahing niya ang dakong bato o gilingkuran. Sama sa kilat ang iyang naong o ang disti sama kaputi sa yelo. Nangurog ang mga gwardiya sa kahadlok. Mura silang patay sa pagkakita sa anghel. Ang anghel niingon sa babae, ayaw kahadlok. Paminawa ang akong mensahe. Nasayop ko nga nangita mo ni Jesus nga gilansang sa krus. Wala siya dinhi. Nabanhaw siya, sumala sa iyang gisulti. Dali, tanawa ang dapat diin gipahigda siya. Karon, lakaw dayon. Sultihi ang mga tinunan na nabanhaw na siya sa mga patay. Maguna siya sa Galilea, diin inyo siyang makita. Diha-diha, namiya sila sa lubnganan, sa balaang kahadlok, ug sa dakong kalipay. Nanagan sila, aron balitaan ang mga tinunan. Unya si Jesus, nakigtagbo nila sa dalan, ug miingon, kalinaw. Giduol siya sa mga babayi, gigakos ang tiil o gisimba. Og miingon si Jesus, ayaw kahadlok, lakaw, sultihi ang akong mga igsoon sa pag-adto sa Galilea. Diin makikita ako kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pamanando, ang atong kasing-kasing mapitik sa makadaghan kung makasugat kita dugay ng higala. Mabuhi kita dugay nga higala. Bubuhi kitang matamis na pahiyom ug makasud-ong kita og tao nga atong higugma. Si Jesus nabanhaw gikan sa mga patay. May mas labaw pa bang kalipay gawas niini? Sa kinabuhi o kamatayon, si Jesus nagmasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Kita usab, ang dalan ba sa atong kinabuhi nagpadulong sa Dios subay sa gilakdan ni Kristo? Mag-ampo kita. Ginoong Jesus, Ginoong Jesus, human sa tulo ka adlaw nabuhi ka. human sa tulo ka adlaw nabuhi ka. Ang imong pagkabanhaw, Ang imong pagkabanhaw, mao'y among panalipod mao'y among panalipod sa among pagtuo. sa among pagtuo. Ang imong pagkabanhaw, Ang imong pagkabanhaw, mao'y saksi mao'y saksi. nga giluwas mo kami Nga giluwas mo kami sa among pagkamakasasala, sa among mga pagkamakasasala. pinaagi sa imong kamatayon. Pinagi sa imong kamatay. Tungod niini, Tungod niini, ipakita mo kanamo ipakita mo kanamo ang dalan padulong sa amahan. ang dalan padong sa pamahan. Giablihan mo Yablihan mo para kanamo para kanamo hanggang haan sa langit. hanggang haan sa langit. Tabangi kami, Tabangi kami, mahal nga Jesus, mahal nga Jesus, aron kami makapasan aron kami makapasa sa among krus, sa among krus. ug dili madala sa pagkasubo. Dili madala sa pagkasubo. Himoa nga magtilaab,
mga magilaha, binhi ka namo, dili ka namo, ang imong kinabuhi, ang imong kinabuhi, aron ang tanan, ang tanan, makakita kita, ang imong pagpakasakit ang imong pagpasakit, o pagpalansang sa krus, pagpalansang sa krus, wala makawang. wala makawang. Amen. Amen. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, bini sa yuta maingon sa langit. Kalano namo sa matagaan lawi, hatag ka namo karong ginawa. Sa ilo kami sa Diyos. Sa ilo kami sa Diyos. Dili mo kami ito ni Diyos pa. Ginoo si Kristo. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, among kami sa karon mo sa oras sa pagkamatay. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayroong sisinugdan ka sa gihapon sa mutigan na walay tapusan.